presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ng inyo, Kuya Joel Bense, kauban sa ko partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nanding. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Nanding. Usahay kining sayop nga pagtuo mao'y makagubaw sa ay sa relasyon. Ug mao na yan kung labad sa uong. Pero inyong sayran, ang problema gyud ako, inom ko di pagsugod. Oh, my love, and time goes on. Dong! Ano lang tiwasa, Dong? Katungitan ako na nga online, Dong ba? Katugali sa online, Dong. Nidayon ka atong online loan? Ba, ni mo yung kanta pa ko diri. Ay, lang tiwasa. Uy, kapoy Ano, kayo, mangot? alingisig kayo. Nidayon ka atong kanong online loan, Dong? Ay, Vilma, ditong ditso ng loan ng online, uy. Ha? Huwag kibaw kong scam na. Scam? Huwag kibaw kong scam ba na? Ay, tuumang ka na, oy. Di na makita ni mo sa Facebook kung scam pa na. Daghan na unta ng reklamo, ana, di ba? Unya. Saon man na, dili ka mahadok og mas-scam kuno tabi. Saon man ko na. Ay, nga nung mahadlok man ka nga maskam, nga kita may manghuwam. Di man sila. Sila may muhatag og kwarta nato, kay kita may lang huwam. O lagi. Unya og scam no. Saon man na. Mas sila ang angay mahadlo kay sila ang muhatag ng kwarta. Kay kita manghuwam raman ta. O makahatag sila o niya scam, away problema. Kita mo yayahay. Kay wa man ta ni paghawas og kwarta. Sila raman, di ba? Mao ba? Ay sus, paita sa di mo na unsam taong ka ay pag inihas, uy. Mas may pamantag bukid ni mo. Oh, bola koy. Basta ko. Di ko na. Bantay mangayo ka ha, og maloon ko ha. Adyog pangayo na ko ha. Sus, pre. Very good, pre. Very good. Oo, sa pa pre. Ayaw, gyugyan siya ng online. Pre, sus, akong asawa. Miskim, na. Na-scam lagi. Mo ba pre? Usa man pa ka sa pre nga na scam. Ang akong asawa, muli may isoon gikas gawas, unya karon nakita mo siya promos online, pre. Ticket ba? Sa aeroplano. Ticket sa plano. Oh, nya pre. Karon mi kontak siya atong naka-promo kuno hay ha Atong promo sa- kay ticket- Brator ticket dito, sa plano? Oh, Oh, nya. promo god. So mao to, mi kontak siya. Ya karon gipapila siya kuno hay ticket o nya ang bayad ipada kuno GCash. Mo ba? Mi bayad siya kay Bayad siya. Oh, napada man ni igsuon og kwarta para Unya to. bayad. Oh, unya to. Ya gitagaan siya GCash number so mao to. Pagkuha niya sa kwarta atong gisindan, pagkuha niya kwarta sa igsuon pre, siya mi bayad atong para sa GCash. Katong mi kontak niya. Awan Tutyo na. Wa din yung laro og nabagyod siya magkuhang ticket pre. Ging naman siya makuha niya ang ticket kung makabayad niya siya pinagis GCash ko no. Nya nakabayad naman. Unya, wag yung ticket nga may pre. Wa jud. No. Di na. Namo lang. Nya karon, di man siya makunta katong iyang ginusigit, ha? Ginusigit niya ba? Negosyate. Negosyate. Negosyate pre, oo.
Tawagan, di man mag-contract, pre. Awan, siyakoy na. Siyakoy na kwarta. Buang nga gudaan na, pre. Kumpiyansa sa dia, pre, uy. Mao na dia, pre. Di mayo nga, magkumpiyansa ka ng online. Ay, kumpiyansa na, pre. Matay, no? Salbahisa ko doon na matawahan na, pre. Lagi. Mati may mari. Igo lang ito sa pangupaw nga na, pre. Ug pangwiab. Di, gidit na mga na maapila-apila ng online sa? Na may tarong gid, pre. Kanang tarong na, gyud. Kanang legit, gyud ba? Pero, saon ang naam di tao nga, mamintaha, gud. Mangilad, gyud. Ay, gabal lagi ila na, pre. Pastila, no? Day, ibaw ka nga dagandayrong ilad-ilad sa social media? Daghang scam? Ay, naibaw ko ano Kanap ito mga picture, kasagaran, mga scam na. Parehas na ako Awar na mga picture na ako, hamis akong naong. Pero sila kay bawo nga, gigamitan ko nag-filter. Oy, mau din nung dagan na kayo kag mga followers? Dong nanding, dinhi sa social media, daghang mga ilad, ilabi na karon nga doon na AI. Samot gyud, mailad gyud ka. Pero tungod manggod nga maningkamot gyud ang tao nga makakwarta sa Facebook mo nang ingon ana na. Nya nakakwarta ka na imong Facebook, ha? Dagan naman ka followers. Uy, unsa di ay? Mabitaw mi loan ko kay na ako ikabayad. Ang nakakapoy aning Facebook sad god kay binuwan mo gud ang sweldo. Nga lang kinahanglan nga mangutang na lang ta. Ay. Para makabayad ta ba? Oh. Kau. Pero ay kumpiyansa, ha? Mas scam ka na. Ay naunsa ba ka nanding? Ayaw pagkinaraan diha. Uy, new generation na taron. High-tech na taron. Oh, ikaw good. Basta in-exfil din ako sa Facebook. Ako ray mo hatag ani akong gilon nga 25,000. Kaya kay din ako dong nanding. Believe me. Hoy, Belma. Nay. Naunsa ka man taon, oy. Ha? Naunsa di ko, nay? Nakakita ko anang kuan kana bitang mga video ba nga imong gipang post ba. Oh, ngano day, nay? Ganahan ka, nay? Ganahan sa imong mata. Ako'y nauon ang imong gibuhat, oy. Ngano di ay, nay? Unsa man ko nila kanindot ang imong gibuhat. Nga nagpakita ka sa imong bilbil. Wa ka mauwawa na. Nay, kana akong gipakita, bilbil pa na. Siga man ilang mata nga bilbil ray ilang nakita. Unsa ba ka andili bilbil? Oy! Bitaw, kana akong gipakita, nay. Gamay ra kay na, ikumpara nimo sa uban nga halos makita ng igot-igot in taon, uy. Unya, ganahan di ay kang makita po ng igot-igot mo. Aw, ug mag-viral lang, anong dili? Tinuo ko ni mo, Belma. Tanding. Di ka kabadlong anay mo asawa. Nga naman, tay. Siya nga naman tayo. Sa bungi ka, ha? Wa ka kita na. Tay, Tanawa ko nung nagibuhat sa mga asawa social media. Pauwaw lang ng taon. Uy! ay, ang buta ng babahan na, tay. Asawa na mo, badlungan na. Ako kasabutan na niya, eh. Badlunga, Di gani. mo patuo, tay. Ganun di mo patuong ba naman ka? Bana lagi ko, pero gahi mga ko. Unsa ba na rin? Kahi ko taon. Unsa ba ka? Andil ka sumasawa? Tay, Disiplinahan na. Kung di ka gusto nga mo, ako'y mga saba ni mong asawa, ha? tay, bunsong. Naglibog na ko kung usaya akong buhaton na akong asawa kay matud pa niya. Ani na kuno din mausap ang daghan sa mong kinabuhi. Tinuod man sab. Daghan kayo ang nangausab sa among kinabuhi tungod ang Facebook niya. Mga vlogger, nga dako na kayo mga income. Unya to. Dahil ba? Unsa naman eh, Ano man? Sukur kay papa na imong vlog-vlog. Ang murag, di na kuno na maayo. Ay, sustuong magkaana, Nagparehas na yun sa akong nanay. O yung makadawat ako sa konsuldo, umlipay na sila. Madawat ako sa konsuldo ng buwan na. Ano man, ha? Dako kong kubrahon ron. Unya ka to imong gilon. Usama, madayon to day. Wa pa ko mo fill up. Ako sa klaruhon kung pilagyoy, makubra, matagbuwan. Ay, pastila na eh. Ano masang misud ka man taon, ana eh? Paghimo ko nung laing content. Ayaw nang pakita ka ng pusod. Ha? Kitas pa ah.
Kuro ba kayo barikos? Unya, wag ka kahibaw. Nga mo na nakapadako sa akong views. Kanang imong barikos? Dili. Bisan pagdako na akong barikos, dili ang barikos mo ilang tanawin. Sabi niya, Ang tinubdan sa barikos. ilong ilmawin. Oy, nanding nalimot ka, ha? Nga sukad ko ganisod aning vlog, ha? Nausap ang dagan sa itong kinabuhi. Kaniadto, maglabad ang atong ukon asa tag sudanon ini kaugma. Taron tos bugasan, kulbaan at takay. Usa na baso ang bugas. Nya karon, unsa man, ha? Unsa may nahitabo? Oh, Nagkalisod ay ta karon, ha? Nagkalisod ta? wa naman dito. Nya ikaw, nausab ka. Kung di ka raw may pasultihon, may kay kamutambag. Tinuod sa na kung giingunin mo. Sabad ya, oy. 4 steps para mag-usab, ha? Og magbag-us kinabuhi. Anay. Step 1, reset. Step 2, restart. Ah, Step 3, refresh. ha? Og step 5, refocus. Mauna. Kuwang mo ng imo? Usay sayop. Usay kuwang. Sayop na. Ay, wa ko mo ingon nga sayo. Pag akong giingon, kuwang og usa. Unsa man ko ni nakakuwang, ana? Paminaw ha, una, reset. Ikaduha, restart. Ikatulo, refresh. Ikaupat, refocus. Napa na ikalima? 5. Saan ko na ikalima na? Ay, kalima, ana. Sunod sa refocus. Ikalima, red horse. Ito'y. Murag tanaw na ako. Grabe yung kabuang sa kong asawa. Sukad nga nag-vlogger ni siya. Unya to. Ay, hello! Niata ka rin dapita kakugnan. Diin ka din dapita, dako kayo na kukubayan sa kong kinabuhi. Kay dili ko may kalimtan nga dinhing dapita na hunlak og nagunob og nabuak ang akong pakwa. Oh, tak na! 10:30 in the morning. Inday, Bambina! Oh, kinsa na siya? Hi! Kinsa ka? Bambina, pwede ka magpa-picture? Oh, sure! Followers ka na ako. Uy, vlogger man sa ko. Pero, wa pala ko katunga sa imong followers. Amaong ba? Pwede ko mo, kanang mo shoutout, Inday, Bambina? Oh, hello! Sure kayo. Hello, guys. Neta ka rin din bisita. Ako, bisita ka rin, no? Usa-usap ka vlogger. Usa ganito yung mga account, ma'am? Kuan, ang Biancari Vlog. Oo! Nagkita na ko. Naka-follow di ko ni mo, no? So, guys, dahil ako, bandero na ako, no? Ang usa ko, akong mga followers, ang Biancari Vlog. Biancari Vlog. Shout ni mo, shout ni mo, Biancari Vlog. Ang atong talk na is 10:30. Thank you for watching! Sa mga Vilma? Ayag pagbabayhan na eh. Dali ba, dali! Ano ko di, oy? Alisa pa pag dali ba? Oh, na. Ano ka, uy? Tanawa na yun, tanawa. Ang usa may tanawon ako. Kadigod kayo, tanawa. Tanawag pila akong followers. Tanawa na yun. Ala, kadalirong binakuha na eh. Oh, dong. Kung tanawa kung pilang akong viewers sa mga video na ko, dong. Awa. Oh, kanindot niabot og 100,000 views. Wa pa rin sa kauras, ha? Awa lang. Oo, nya. Unsaan man na siya rin. Tanawa akong payout. Tanawa. Wow! Nakuha ko na eh. Yes, dong. Dako pa rin si Buha, dong. Ay, ang gawin ni mo. Tanawa ko sa kadako, nay. Naanak ko'y $100 kapin. Mao ba, day? Uy, kutako. Hala, mga 5,000 lagi ni kapindong. Unya mo dako pag yun ni kay samtang wa pa maabot ang ting sweldo. Sige man tubo. Basta kay magsige lang ang upload. Mao ba? Awawa, unsa na ha? Pusod pa gani akong gipakita ha? Unsa nakahagbangag sa ilong no? Benuan niya, ha? Basta dong, kung mo dako pa niya akong views dong, paninduton pag ginako akong content dong. Sa? Kung mo click ang akong video nga nag-2 piece ko ron, kung i-click ang 2 piece nako, moabot ang panahon nga 1 piece na lagi akong himuon. Sa? Pero tinipaya sa kong asawa nga, bidak ko na maayo ang iyang mga followers. Unya, ako na sukayo siya mga views. Pero, usa ka adlaw niya na. Usa mo kayo na? Usa mo kayo nitabo na? At una ko na?
ma-open. Sa mo din, anong sana? Ambot, gano'n ni, naunsa ni. Ingon sila na ako, no. Lain ay nagkupon sa akong Facebook account. Sa? Pakapoy, maya. Murag na yabag nga ako asawa nga na-hack ang iyang Facebook account. Bisa-bisa na lagi buhat niya, pero wag yun. Karon, nakuyawan ko. Murag na yabag man ako asawa kay pagsiki na malag hinuktok. Unya, makalitog hilak. Saon man yun ako. Wag ka ni mayabag na ako asawa. Sa may buhaton taon ako ni malihog tambagi ko ninyo kung saman kung kamang pasultihon. Nanding. Siyang Regine Cabrera, mga igala. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Labi na gyud sa ato ang Ate Jinjin. Yes, ako yalan! Dahil kayo salamat mga mama no, sa inyong padayo pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya. Palit sa mo para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum sa Diamond Yema o BM Special. Ug palit mo kay lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you! Thank you sa tanang mga nahak. Thank you sa tanan. O sa tanan po na itong mga kaigsuunan po, mga bata, inom kitang pipitablia kay tingklasin na ba? Nya para kondisyon kay ka, taas imong energy, happy ka kadunay. Nya kaon-kaon po mo ubi may special, ug diamond niya may special. Mao na inindot kay ugum-ugum mo na to nya. Katong mga ganahan mo sa chat ang ato isumsum kanang Tasty Fish Cracker o ingon man Paulitos Macaroni Crunch. The best can na to. Sa tanong mga tao ni former Kapitan John Ramos ka nabuhat siya Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni mo diha ka. Sa tanong mga tao ni Kuya Nick Pipito. Basta tablido Kuya Nick Pipito. Dudong GR Pipito. Bromage Face ni Daishin. Nga naakada sa Facebook. I-type lang ninyo ang Bromage Face. Makita ninyo sa inyong mga kinanglanon sa inyong mga panimay. Unya sa tanong mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Sorike Asnar Ryan Kalki. Ma'am Kasmer Ararao, good morning natong tanan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karang adlaw, Adulya. Si Nanding, Ate Pres. Nanding. Kanibang vlog-vlog, Ate Pres. Nanding siliste, ha? Nga naman ni si Nanding. Kuan, Ate Pres, ang iyang asawa nag-vlog-vlog ba? Karo, pag-vlog-vlog siyang asawa, doon na natatao'y income taon, ni earning natataon niyang, ayang kanang muragi hinaguan mo yun ng kanang vlog Ate Pres. Di na lalim, kapoy kayo. Gani si Dong Ray, atong writer ba? Dako siya nakita. Hantod karon dako siya pakubra ng vlog. Pero wala siya mahak, ha? Naglayag naman na iya, ha? 5 kag ni view siya milyon kapin. Ha? Dili siya kuan. View siya si Kuya Ricky Bangis Garing. Si kanang mga kakigol dia. Sila si kakigol Alan Gulyat Takorda. May earning sa gamay. Nag-vlog kaniya sa nakapila-pilong vlog si Vilma. Karon na natay kita taon mga 100 kapin. Na-hack yung account. Lisod ito katong 180 dako mo abot na itong mga 6,000 ana. Dako na to may lang tataw to niya. Nahack yung account Ate Pres. Nawagtang yung account. Di na ma-open yung Facebook. Saon naman lang kuno taon niya ani. 40 man taon. Pakigol niya ato taon. Pakigol ako apa kan liya bil nga niya. Labi na pakit bill. Labi na pakit bill pagid siya. Pakit bill ba kuno Ate Pres? Labi na kung ipakita niya ang bangag sa ilong. Bangag silong muna. Saon niya Ate Pres? Be. Ikaw. Nag-vlog sa Ate Pres. Dako naman sa kag kita agit sa imong Ate Pres. Di mo na pakit bill ya kay kanang pina kuan man iya tarong man iya. Labi na sa Mambina Ate Pres. Dako na kinikita sa Mambina. Permi man kada adlaw ka vlog. Dako ni siya kita mo income ni siya kuan. No income ni siya mga ikaw dro pilay imong kutob nga sugat sa imong pag-vlog pilay imong na income. Di na pud maihap dong Dako na. Sige kada na magbitay dia kumbling ato. Di ay ba? Di kaso na dayon. Di ay ba? Nya ikaw Bam? Unsay mo kasultian ni? Agim sa kag-vlog sa gid Bam. Ikaw Bam. Be. Kung parehas may usay nga, madilit, parehas gapon kay,
ballroom dancing biya ako ang kuan program nga live. Yeah. Oh, manaw say nga makasukan tas Facebook. Tungod sa music. Oo. Music. Apa na yung problema? Unsa yung punta na diya lang? Lima ni niya, portigo ulas yung asawa lagi, kaya nahaki account, saon ko nun eh. Nawagtang tao, di naman ma-open yung Facebook. Ana na tayo pa ang dire-diretso be. Ana, sa Bible? Ay, Aray Facebook ta sa niya? New Testament, Kapitulo 13, Yeah. taga-Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 13. O dili, Ano ba nagbasa niya? Uy, siguro. Pag-sure ba? Asawa ba, be? Ano sabi yun, be? Hebrew 13 verse 8. Si Jesus Kristo maugi hapon, kagahapon, karon, ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kanimo gikan sa matarong nga agianan. Karon, siya manggod, nag-vlog-vlog, murag natipas o gamay. Kay basin og katong sige pagkita siyang pusod, na may uban nga mo reklamo kung dili na kaayo ino na may uban matalanaw nga murag mga lalaki ra ganahan mananaw. Ang mga babae Ikaw ba? Kaya, tiguang nas man ng kapil-apil, wala na may yung anak ko duban. Ay, pamasin po. Ikon, kakusok sa iyang ihi. Putakan man nag-host ko, luyo dito skuan, kamakan. Para yun nga. Maraging ko na ana, no? Kaya nga mangihi nga mag-vlog. Tinood bita natin. Nailag ko ng nulngin niya, naihodret kilit. Lain ba? Nakita sa salon, kasagaran ng vlog lano, kaya ka na barko mo agi sa pa, dili bitin. Mga yun, ana ba? Mana ka nang AI na siya. No, AI. Artificial intelligence ba. Mao na siya kuan. Kada bang magbuhat ka, imura edit ton tanan nanay inana ba. Butangan ni mo barko ang simon lugot na barko niya. Ato parehaning bad boy ng Cebu. Ay sus. Kuan po ni siya ati pres kanang maayo sa siya. Si Miss Inulog si Kibirsi. Kimberly? Kibirsi. Unta to yung meaning anang AI lan? Is artificial intelligence. Ano man ba? Dili ba na sa ayaw in town? Engna si Mrs. Nimo kisa Cinder? Nanding. Sir Nanding, ang nasa Mrs. Nimo nga, ipatanaw yung cellphone sa iyang mga pagumangkon, iksuon, baka na bang sa wito, bitaw, nga, nahakba na siya, basig na priya na sa ako, nga kinanglan, pero ang imo nga bam, naulian ba to bam? Nga, magsige ko, nayusay ko, matlan ko to sa bol gulyat, doha kaadlaw, di ko ka open, di ko kabalo, pag-abot rin, ang pinduto to kung kumpare kasi, pindutan ng airplane mode. Wow! Na-silent na ito. Ikaw, hilig yung sa kay aeroplano ng cellphone na, oy. Nahingo na, ipasuloy nagtanaaw, Sir Nanding, sa iyong pagmangkon, or mga suhito, basig, naara na pindutan di ha. Makita na. O pananglitan gani, o di na ma-open, o balik, ay, inay mo, asawa ka ng palit laglain. May palit laglain, may tag 5, may tag 4, basta para makakuha lang, maka-vlog-vlog lang. Dili man still nga mahalon kaayo. Tinood na. Kaya bisan tinood. Pero mas nindot gitong mga, nindot-indot po, tinaw kay kamera, pasabot ni mo yan? Tinaw kay kamera ng mga nindot, tinaw kinang panggamit nila ni Dong Ray, tinawa. Kuya Ricky Bangis Garing, Miss Ingrid Bertudaso, ang mga nindot kina silang mga... Balik ta. Mahalo na ilang mga cellphone. Mabilin gali na ilang mga cellphone. Ayaw ninyo isulti. Si kana pa yang asawa ila pagulagan og kay total kana iha open line man pero ina dong nanding open line man dong nanding. Balik ta. Kaniyang gingon nga muna di na ma-open. Kato kung gibasa mo ito yung nga, mudangop ka sa mga pag-ampo kay wag ka usaban, dili ma-iay. Ang itong pag-ari ni Ginoong Jesus kay He is the way, the truth, and the life. Wag yun ma-iay ng iya. Katong ako, Ate Pres Marika, katong ako gabi ako ka nang... Mato iay gito yung klaro. Nga naman, usap kay mo, usap kay mo, Dili tumadaw, iay gabi. Usap na ito. Nga naman. Iko nga, time sa... Nataw kagtakdol. Takdol naman. Ha? Yan naman. Puro mo kong naduko. Salamat mo na ganito naman, no? Kung ako ang pasultihon.